A few inches later. Good morning, madam people. Yes, upalit ako og tubig kay la na gid mi mainom ron nga tubig. Tubig diri sa Bohol di man gud para sa Davao nga pag-oni mo sa kuan gripo, pwede na mainom diri oh. Di gid makaya mga gripo nga tubig diri. Kailan jud ka mo palit og mineral nga tubig. Sosyal. Grabe. Sosyal kayo. Palit jud anak gyud. Murag feeling rich. Palit og tulo ka tubig, so sige sa bulat sa kog kanang kuan yan guys, nandito na po ako sa palitanan ng tubig. Magpasalog na kog tubig na mga people. So kaya ko diri mo ayo sa ilang kuan. Wala. Ayo, ay tubig. So ito daw. Sa taon siguro. A few inches later. So sumasa akong gi-post ato no sa akong Facebook na account na kung kinsay gusto magpag-greet diya na akong i-post i-appeal sa akong kuan sa akong vlog. Okay, sugdan na nato mga higala. So MMD DJ Rin Next Spider taga Bantayan Island og taga MMD DJs og Bantayan Unlimited DJs. Okay, so okay, Raven Mark Sari Don. So kisa okay, so Anton Gabriel, DJ Clark, yes, og tanan members sa Davao Mix Club. Okay, so Davao Mix Club hapit naman day ang anniversary, 8th anniversary po pero sa Davao City, pero dili ko kauli kay dili ko kaanihan na sa anniversary sa Davao Mix Club kay April pa man ko makauli kay sa dili ko tugtan sa akong kuan sa akong ate kay sabay na damig uli sa Davao City. Yes, si Ergardo JR Mati Dilgin. So kani si Mark Malinaw Wapo taga ako am din kababayan dia sa may Katalunan gande pero dili nung nga
dili mi saktong silingan jud, pero barangay silingan mi sa may Guadalupe, no? Pero atbang lang po nasa kung gipuy-an po dati sa may Samantha Homes, atbang ra na sila. So pikas mo na buntod, ana ba pikas buntod, pero pwede na kadili mo agi ng buntod, okay? So okay, si Sherwin ayan Dimilino. No Kidi Guski Wata Pampa Utarat. Si Tisoy, Jerome Rundis. Og si natoy nagkuan gina birthday daw niya si Dong Edmar, no? Dong Edmar, happy birthday. Kung unta dol, no, matambag na ko sa imong kaarawan, unta magdugay pa ka diri sa kalibutan. Bahalag ako, maguna-una na ko wala diri. Joke lang ito. Bitaw dol, unta akong kuan na seryoso nga, basta happy birthday, unta more birthday, so kang bahalag walay handa, basta importante atong lawas, diba? Magunsa man ang daghan kay handa dol, pero apit na day ka matigok, so mas gwapo na nga mga ilang taog ang gwapo nga regalo bitaw sa atong birthday kanang maayo pang lawas, no? Di man na importante na mga bagong cellphone, mga kotse o etc. Ang importante maayo tong lawas, no? Bahala tag dili ta kwartahan, basta importante maayo tong lawas. Magunsa man ang dato kayo, pero ikaw hapit na ka magsakit-sakit bitaw. Og si DJ RJ man talaba akong busing, no? Taga kuan na siya, taga Digos, no? Tinda Aplaya. So kung nai-applya sa Davao City, Davao City, sa Davao City, kung naay Matina Aplaya, so sa Digos City napoy Tinda Aplaya. Ang tawag ra ba lang po sa una ng Tinda Aplaya sa Digos ba? Tirinda Aplaya. Pandaway jud kayo, ano? Bitaw no, guan, basta ako maingon na happy 8th anniversary sa Davao Mix Club. So dili ko ka basta dili ko ka-attend anang 8th anniversary sa Davao Mix Club. Actually, ako man tanaw to mo ata kanang kuan ba kanang katong sa una magud ang nidaogan na sa Miss Gay ana sa Miss Gay. Miss Gay no inon macho gay day ang Miss Gay no inon ang daogan na sa una dito sa macho gay. Kana, correct na gid na. Ang idawan ng Matsugi sa una kay si DJ Francis. Karon kay wala man ko DJ Francis. Maingon ako si mo, ikaw jud mo balik ko gatag og turno kay matay dili jud ko ka kuno ngailan jud ko dispensa sa mga member, mga leader ana, no? Kay wala jud ko ako gay miss wala may mabuhat nga kay ako gani mismo wa kay koy mahimo kay di ko sugtan lagi sa kong ate lagi kay magsabay lang dami kuli. So ay na jud ko dispensa gyud, no? So kana lang maraming salamat po. Wala na may lain diri nagpa-shoutout. So kana lang daghang salamat. Mabuhay kayong lahat.